Daghan kayo. Daghan kayo. Hindi ako. Ah. Daghan nga na. That's vlog niyo, pagod na. What's up guys? Oh, karon kami sa dagat karon naglaglaag mi. Oh, chill ba daghan kay naligo og dagat oh. Ito oh. Awanin do kayo ng dagat. Oh. Wala man may nag-cottage, nagkuha na may naghamak from dire. Oh. Dry, nairo. Oh, kana. Duyan. Nya sila nagkuha sila swake. Nagkuha sila swake dito. Paunas man ang dagat ganina taop ang dagat. Nya nagulan ba? Kuha sila swake. Sira tagak. Kaya na ako guys. Ah, tuyom day, swake mi noon. Tuyom day, black color. Ta. Swake. Ay, pan, tuyom. Squawky titoy. Tuyom day. That's brand. Tuyom na. Tutorial. Isda ba? Isda Tutorial. ilaw. Tutorial na. Swake. Ay, tuyom day. Simbalik. Tuyom. Tara. Nagkang kayong tao dito. Ambot na kung saan na sila dira. Namig hamak dari guys. Magibutang ang hamak niya. Mga aero dari. Udi ra mo magduyan dira. O, unsa yung ganahan. Kung dili mo ganahan, mag-cottage. Naray mga kahoy sa kilid. Wama ni bayad dari. O, nindot kayo. Chill lang. Ganina, tawag yung dagat, ganina. Tawag yung dagat, ganina. Karon kay nahunas naman. Bawad food kayo, ang dagat. Ambot lang, malain ang panahon. Tuyom. Hindi na squawky. Tudyo mo eh, dili tuyom. Lahi, matong swake, ngay puti. Tudyong Ay, lahi, lagi, matong tudyong. color. Tudyong kay buhol. Paborito ganini Kuan, paborito ganini Kuya Kyle. Na, Alagay na yung buhok doon. kuha nila tuyom ganina dito ba. Sayang kay wala na ako mapada akong GoPro nako guys. Sayang nga eh. Katudyong katong dako may makahinlo juga dayon na to no. Sa dako nga to yung bummer gitso lang araw. Pero kung wala pa mo nakadong din sa Bohol guys. Ali nalgi mo. Oh, ali na mo sa Bohol. Pinindot kay dire summer season naman ron unsa mo ta? May naman taron, summer naman pero ang uban kay nag-module gyapon. Nag-online gyapon. Sunday morning, up with the lark. I think I'll take a walk in the park. Hey, it's a beautiful day. So guys, murong tanila kay naghinlo sila isda kay magkuan meron makilaw. So unas naman kayo. Oh, di ba? Kilaw tang isda. Isda. Tanaw na to. Dara sila ay. Mahinlo sa isda. Pagod. Isda reveal. Ha? Short. Isda. Kilaw isda, lami kayo. Hey guys. Welcome Isda. to my channel. Kilaw po more. Bukog. Kuha na, alas 4 na kapen. Ayo. Alas 4 na kapen guys. Nya akong kuya usa dito nanguha siya kuan tuyom. Nay tuyom. Edward. Oh, kuha siya kadungog na. Di ba nindot kayo? Terus dako bagayo ang kalibutan. Mao nang kung gibuwagan ka. Pangitaglain. Pangitaglain. Ayaw na pag steak anak kung gipasakitan ka. Pag move on. Di ba? Dako bagayo ang kalibutan. Ayaw pagukod. Kay kuan kanang dako kayo ang kalibutan guys mo. Na akong kuya usa diri ay. Nanguha siyang tuyom. Kaya mong kanon. Basa ko ano ron, di naman ako maligo.
Naman. Na? Na, gadwait. Mga siyang tuyom. Karay. Ah. Kita na ko nila nga narom da ko dito. Na ito yun da. Tagasa mo. Ha? Ah, Tagalisya. Ah, isa mo bay. Ah. Tagasa mo. Taga-Alicia mi. Taga-Alicia. Taga-Alicia. Mix. Ah, gaon sa mo tre. Team building. Ah, team building sa Soccer. Team. Soccer. Ah, soccer may din mo musipal eh. Wow, mo tayo yun. Lamat ah. Lamat. Thank you. Amping mo. Kay war mo gampingan ay sorry. sorry. Kaya ba mo natunog ka sakit kaya akong tail. Tulog ko sa yung... Ang boton sa... Kita igalsa ko sa ang kuya ko. Kaya natunog ko. Sakit kaya akong tail. Natunog to yung... Yawa agis kita eh. Wag ko kita niyan, di man siya ito. Muna maglumot. Adi. Natunog. Gago ka. Daghan ba dyan? Kuha atred. Daghan kayo. Daghan kayo. Puti nga to yung... Uy, kahion di ako. Ah. Daggan yan na. Suka. Okay ra kaday. Unay. Ano gud? Sige, sa kita na. Kuan na to. Daggan na. Kuan na to be. Kuan sa na to. Kuan sa check man, oh. Kuan sa na mo. Isa ka. Ayaw unyar huy kuan pauna huy. Maputol mo. Talinis mo. Kira ni tigla magudba na nabali. Mamatay man na sila. Lagi. Pero lain niya pun sakit katamok man siya. That's vlog niyo pagod na. Dai. Ilang tanong. Kahion may ko tat. Buyag ka. Buyag ka. Di ana to na, betul. Kita sila. Pagdali na pa kayo. Sakit akong tail. Chag. Chill, chag. Pagdali ba? Sakit Chag. akong tail. De. Wala man niya basta. Di ko niya itanong. Ya, wala pa idugay pag ko naman. Ay ko ni isa. Daghan na kayo to eh. Init ra ba kay niya ihi? Bawas na siya. Nana. Nagkalaya nila. May nahinay rin na sila. Init kay. I have to see. Mahubog ni. Mahubog man to yung... Mahubog ang tuyom. Hindi naman ihi na pure. Red Horse may soda na. Red Horse, tanduay, tequila, cocktail. So mga to siya guys, ano na kayo ng vlog kay sakit akong tail ay. Na-blasted ko, wala ko kita to, di man ito may yung color ba yung daraw siya. Unya, first time din ako natunog og tuyo. Grabe ha, pagkatunog ko ay kinadaghanan ng gadyo kayo. So, pero mao to siya, okay ra na kay na ihian na guys, unya nabutangan og suka. Ay ani ra ako yan ang vlog guys. See you when I see you phone. Gamana po tag video. Bye-bye.